convenience store gitulis kanhi pulis ug iyang kauban mao na usab ang suspect. Mayor Rama nabalaka sa daghang sunod-sunod nga pagpanulis dinhi sa Sugbo. Lalaki nga giputlan og liog ug kinatao ila sa iyang kabanay. Kapulisan dunay suspect sa linuog nga pagpatay. Patanon nga lalaki nasudlan og dawtan nga espiritu. Sobra na sa usa ka tuig, DOTC wapay resulta sa pag-imbestigar sa panagbangga sa duha ka barko sa Lawis Ledge. Investigasyon sa Marina nagpadayon pa hangtod karon. May hapon Sugbo, Kabisayan, anian ang mga balita, uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, petsa 4 sa buwan sa Nobyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Sopo. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gi-require ang tanang port operators sa pagpatuman sa international standard nga seguridad sa mga pantalan. Wa madayon si DOTC Secretary June Abaya sa pagtambong sa pagpinirmahay sa MOA. King Perez, Sugindimi. Usa ka Memorandum of Agreement ang gipirmahan tali sa mga port operators ug DOTC Office of the Transportation Security. Ang kasabutan magsiguro sa pagpatuman sa International Ship and Port Facility Security Code ug National Security Program for Sea Transport and Maritime Infrastructure. Tinguha sa programa ang pagpatuman sa hugot nga seguridad sa mga pantalan batok sa terorismo, subay sa international security standards. Lakip sa mga mipirma ang Subic Bay Metropolitan Authority, Cagayan Economic Zone Authority, Fividec Industrial Authority ug Cebu Port Authority. In order to counter these unlawful acts of terrorism, it is imperative that our transportation security infrastructure should be effective and that it must remain capable of protecting against potential targets. Matud ni retired Commodore Roland Recomono, Administrator sa Office of the Transportation Security, ang matag port operator gi-require nga mosubmit silang port facility security plan. Kini gikinahanglan aron kahatagan sa Certificate of Compliance ang port operator. That's why the essence of this MOA signing is basically empowering the port authority because they have that particular power to, say for instance, the port operator of that particular port facility did not comply with preparing the security plan, then they have the power to impose fines, impose penalties, and they can even cancel permit to operate. Now, with the implementation of this, there's a minimum standard that everyone must comply, whether it's checking the passengers, checking the baggages, and these are the things that affects the passengers directly, diba? So now you will see more uniform way of checking things. King Perez, News 5. Sobra na sa usa ka tuig, wa gihapon matapos sa Department of Transportation and Communications ang investigasyon sa pagkabangga sa mga barkong MV St. Thomas Aquinas sa Tugo Shipping ug MV Sulpicio Express 7. Matod ni Department of Transportation and Communications Undersecretary Julianito Bacayan Jr., anaa pa sa Maritime Industry Authority ang investigasyon. Alang kanila, usa lang ka fact-finding ang gihimo sa Special Board of Marine Inquiry. Ang resulta sa investigasyon sa Marina maoy mutino kung kinsa sa duha ang mga barko ang sadaan. Or the collision actually is Marina. No. There's a case in Marina and I think the result of the case is coming out very soon. Gipamutol ang mga punuan sa kahoy sa Naga City Central School alang sa paghimo sa usa ka oval track sa eskwelahan. Ang pagpamutol adunay pagtugod sa DENR. Jinky Bargio, Sugindimi. Human mi-issued special tree cutting permit ang buhatan sa Department of Environment and Natural Resources 7 ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Naga, gisugdan gilayon kaganiha ang pagpamutol sa 79 ka mga punuan sa kahoy sud sa Naga City Central Elementary School. Ang maong punuan gilangkuban sa mga mahogany ug pine trees. Mi-request ang syudad sa Naga sa pagputol ini alang sa proyekto nga paghimo sa usa ka track oval.
Actually, dugay na tanang kumplito. Kung gitagaan pa tayo di na rong permit dayon. Unsaon man, we applied for a permit April, karon pa man gihatag. So, na-delay gyud. Matud sa DENR, mi-issue sila sa permit ubos sa kondisyon nga ilisan nila kini. Actually, part na sa conditions nga they will replace the 79 trees to 3,000, exactly 3,950 seedlings. Specified na siya nga indigenous or edible fruit-bearing trees. So, no exotic nga itong i-replace. Ang Naga City Environment Natural Office doon na nakita nga timberland nga katamnan sa ipuli sa gipamutol nga kahoy. Ilang gipasalig ang pagtuman sa tanang kondisyon nga nalatid sa ilang permit. Actually, naami 5 ka barangay na identify. Wa pa nako makuha ang exact nga mga barangay, pero as far as I know, somewhere sa Inayaga naami 50 hectares which is under sa National Greening Program. Jinky Bargio, News 5. Duha ka batan-ong tulisan nadakpan sa mga pulis. Nanawagan karon ang kapulisan sa mga nahimong biktima sa pagpanglungkab ug pagpanuli sa pagdangop sa ilang buhatan. Andrea Patenya, Suginlimi. Ikatulong higayon na nga nadakpan sa mga pulis tungod sa pagpangawat kining 19 anyos nga si Juniel Lachica. Si Juniel, uban sa iyang amigo nga si Yasser Dinilogun, 28 anyos, gidakop sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch at bang sa usa ka mall sa Barangay Lahug, humananawag og pulis ang usa ka mulupyo sa maong dapit nga gikawatan siya sa duha. Naapsan sa IDMB ang duha samtang luwan sa ilang getaway motorcycle. Nakuha gikan kanila ang kinawat nga laptop, cellphones, wallet, arios, USB flash drives, mga resibo sa gipang prindahan ug kalibre 45 nga pistola ug mga bala. Gihulagway nga notadong kawatan ug tulisan si Juniel nga nagsud gawas na sa prisuhan samtang kuyog-kuyog niini si Yasser usa ka criminology graduate. Matud pa, target nila ang pagpanglungkab og mga bay nga waytaw ug usahay, manuli sab sila sa kadalanan. Gawas sa mga pawn shops, ilang ipang prenda ang ilang kinawat nga butang sa mga kabalayan nga mudawat niini. Yes ma'am, natanan nilang mga mudos, mangila is mo sulod sila sa usa ka area. Kana bitong the usual ma'am nga nabayan kita nila og mga bato or what, tapos walay mo react. So ilan na timanan na wa din ng tao rasa din nakita. So mo na ilang mga style baga. Panawagan sa kapulisan ngadto sa mga nabiktima sa duha sa pagdangop sa ilang buhatan. To identify them at sana mapailan din ang kaso so that they can go out on bail anymore para hindi na makapagnakaw. Because if they will not cooperate, they will not file a case, medyo isa lang po yung mapapile ng kaso. So, parang mahina yung kaso natin. Unlike lahat sila magpapile, the stronger the case, mas marami. Giangko ni Juniel ang ilang sa may lahing pangita. Maurang yun. Tawad naman. Sa riyang gipangutana kung muusab bagihapon siya sa maong krimen. Depende yung sa yatag Ginoo. Samtang si Yasser miingon nga wa siya ilabot sa pagpangawat ug igora siyang tighatag og mga buyer ni Juniel. Matud pa, ni-apply siya pagkapulisya atong 2012 apan nahagbong sa agility test, mao nga na-discourage siya ug nangita na lang og laing matang sa panginabuhi. Tikot mo kami ito pagka next week ba? Kunya? Martin nakaingon ako ito agility. Marpong na-discourage ba? Andrea Patenya, News 5. Lunot sa sunod-sunod nga nahitabong pagpanulis sa dakbayan sa Sugbo, makigtagbo si Mayor Michael Rama sa hepe sa kapulisan sa syudad ug sa pangu sa Cebu City Intelligence Branch. Leslie Caminade Vestil, Suginlimi. Di makatugot si Cebu City Mayor Michael Rama nga ang nahitabong petty crime sa syudad di dayon maaksyonan sa kapulisan. Mao nga iyang tagbuon sila Cebu City Police Office Director Noli Romana ug Cebu City Intelligence Branch Head Romeo Santander aron hisgutan ang mga nahitabong tulis sa dakbayan. Matod sa mayor nga basin nakalimot ang kapulisan sa iyang gihatag nga tahas aron mamintinar ang kahapsay sa syudad sa Sugbo. Ang karon another challenge na nila. They have to bring all this out because kanang mga klasiya nga robbery dili man na lisod compare sa pagtanaw sa tibuok November 1 anto
ang pinaka-importante makita na niya connectivity, bring them out so that it will all be a matter nga kanang our peace and order, though it's happening but it is solved, but I cannot also allow that it will continuously going to be happening. Tagbuon sab ni Rama si Attorney Jeron Castillo ang pangu sa City Legal Office aron pangumustahon ang compliance nga gipasalig sa LBC. Ug gawas sa LBC, iya sab sutaon kun unsa nay nahimo sa uban pang establishmentong ilang gipadad-an og suwat bahin sa ilang seguridad. Ang LBC, how far ang compliance. Number 2, katong ipanuwatan na to, how far ang ilang compliance. Haron nga, as I have said, I would like to be very clear, do not rely only on the manpower of the police because we do not have enough manpower complementation. Gikatakdang bisitahon na sab ni Rama ang establishmento sa syudad aron masuta ang mga seguridad nga gipatuman. Subli sab nga may pahinumdum ang mayor nga di lang kapulisan ug ubang government agencies ang responsable sa seguridad kundi matag sugbuanon dunay responsibilidad sa pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay sa katilingban. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Pasado alauna ganihang kadlawon gituli sa duha ka armadong tao ang sanga sa 7-Eleven sa Maydan and Bacalso at bang sa usa ka inilang universidad. Kini na ang ikaduhang higayon nga gitulis ang maong branch. Ray Pasaporte, sugid nimi. Pagkahuman kalmar kay sila ng lakaw, gadag puyo sod sa kwarta. Kamotor. Wala sila, galakaw ra gid sila duha. Giasoy sa gwardya nga si Winster Ayan Adlawan, sakop sa Black Arrow Security Agency nga iyang gifile kining mga lingkuranan sa gawas sa iyang gibantayang sanga sa 7-Eleven sa Maydan in Bacalso at bang sa usa ka dakong universidad. Iyang gipapahawa ang mga batang libod suroy nga nag-istambay. Dihang padong naunta siyang musod. Nabantayan niini nga dunay duha ka lalaking kalma kaayong nanglakaw ug nagsunod kaniya. Diin ang usama oy nisikit ug nikuha siyang service firearm nga 9mm dungan sa pagpahibaw nga tulis ug dili na lang mupalag. Tulis ni palag lang alang gyud lihok sod lang. Mutong dit sa pugsod. Yang usa ni kuan po ni ari post kuan ako left side, so pila kong gisikitan ding so more ko gi-escorta nila ba. Motong gipag-abot dire sa sud nako. Ila kong gipatubang dire sa window padong sa kalsada. Sa sud sa tindahan, ang kauban sa nagtiun sa gwardya maoy nangukay sa kwarta. Niadtong higayuna, anaa sa second floor ang cashier nga si Carl kinsa nagdali og kanaog sa pagtuong dunay customer. Nakita ko yung isang lalaki nakatayo sa gilid ng pintuan, tapos yung guard nasa gilid din, tapos nakita yung isang lalaki nandito na sa cashier naghahanap na po, tapos pinalapit niya po ako sa kanya, tapos tinanong asa na yung pera niya, ibigay ko daw sa kanya. Di unta ablihan sa cashier ang duha ka cash registry apan gidaog siya sa kahadlok kay gitiunan man siya og armas. Nadala sa tulisan ang dulan 20,000 pesos. Usa ka customer ang nakasud og wa na pagawsa sa mga tulisan. Wa ko bantay gid, medyo ko bantay. Tugsod na ko. Kaya ang gwardya nagkatubang mga dito. So ikaw, nagsud ni wara gyud. Dili na nakabantay nga ang tulisan na skilled gadag pistula. Gawas na kong balik, ingon mo siya nga, ay gawas balik, kay labot. Wah, sok-sok lang nga doon. Ang duha ka tulisan, nagsulob og kalo og pulo sab armado og 45 kalibre nga armas. Dunay CCTV camera sa maong tindahan. Apan di pa makumpirmar sa kapulisan kung maura ba sila ang nanulis sa pipila ka mga establishmento bag-uhay lang. Di pa may kahatag confirmation na kung mamaor ba yun kay sa among nakita sa CCTV ganiha mga limpihon man murag matawag na to na local boys lang ang sa ilahang linihokan murag professional sa dating ho kanang kursunada gid nga kuan kay wa jud kalihok ang gwardya niya. Bisan og high definition ang CCTV, di kaayo maklaro ang naong sa mga tulisan ug paningkamutan sa kapulisan nga ilang ma-enhance aron mailhan nila kini. Gingong milanat lang og 7 ka minutos ang tulis apan napakyas pagtawag kanila ang operator sa CCTV. Nasayran nga ang mobile naka-standby og 200 metros gikan sa maong tindahan. Ray Pasaporte, News 5.
Subay sa maong balita, kapulisan dunay duha ka suspect sa pagpanuli sa 7-Eleven ganihang kadlawon. Ilasab gisusi kun mao bagyapon kini ang nagtuli sa Petron gas station sa maong lugar. Andrea Patenya, sugin ni Eksklusibong nakakuha ang News 5 og kopya sa CCTV footage sa maong hitabo. Pasado alauna sa kadlawon gituli sa duha ka tawo nga nagkaw ang 7-Eleven Natalio Bacalso branch. Gidisarmahan ang gwardya sa gawas ug gida kini sa sud. Ang usa nagpabilin sa may pultahan isip lookout, samtang ang usa maoy niadto sa cashier's area ug nangukay sa kwarta. Igor nga nagbarog ang gwardya tungod sa kahadlok. Ang lalaking customer nga misud samtang nahitabo ang pagpanulis, gipasud sa tulisan sa suok nga bahin ug manduan nga di mo tan-aw sa ilang mga naong. Migawas ang duha ka tulisan, bitbit ilang kinawat nga dulaan 20,000 pesos nga halin sa tindahan. Unang gidudahan nga suspect sa mambaling pulis, mao ang usa ka lalaking ilang nadakpan ni atong Oktubre 2 tungod sa pagpanulis, apan nasayran nga wa pa kini kagawas sa Cebu City Jail. Sa subli nilang pagtanaw sa video sa security camera, ilang nakita nga susama og pamayhon ang lookout kang XPO2 Eugene Salingay. Samtang gidudahan nila nga ang lalaking kauban niini sa video, mao ang kuyog ni Salingay Pirmi nga si Michael Valdemesa. Ang duha mao gihapon ang suspect sa pagpanuli sa Alberto Spidel Rosario branch ug Western Union Banawa branch. Nadakpan na si Salingay human nanuli sa lungsod sa Carmen apan nakapiyansa. Apan matud sa Cebu City Intelligence Branch, i-confirm sa gyud nila pagmaayo kun si Salingay bagyod ang nanuli sa 7-Eleven aron malikayan nga masakyan kini sa uban pang mga grupo. There's a big possibility here. We need a thorough validation on it. So we tend to be careful on the suspect's identity, ma'am. Okay, I know napag yung mga local boys, good ma'am, mga mo take advantage, as I say, mo take advantage good, no? Para at least ma-divert ang attention dito sa Salingay. Tunaan sa Station 11 ang posibilidad nga inside job ang nahitabo, pinaagi sa pagpa-background check sa mga empleyado. Matud pa, dunay lapses ang management kay dugay kaayo nakatawag og pulis ang mga empleyado ug wa masunod ang rekomendasyon nga himuon nga eye level ang position sa mga CCTV cameras. Base sa CCTV no, murag tanaw po na nato ang angulo basin sa kabalo. Di mo gina nato isalikway so ato ginang tanawon gyapon ang angulo. So atong i-background check ang empleyado. Gisusi sab sa kapulisan kung ang duha ka suspect maura gihapon ang mituli sa Petron and Bacalso branch ni atong Sabado sa kadlawon, diin 4,000 pesos ang nasakiyo. Di sama sa 7-Eleven footage, hanap og black and white ang ilang video. Makita sa maong footage gani atong kadlaw na dunay upat ka lalaking luwan sa duha ka motorsiklo nga miabot. Gitiunan og gidisarmahan sa duha ang gwardya, samtang ang laing duha misud sa cashier's booth dayon kuha sa kwarta. Sa phone interview kang Station 6 Commander Chuck Barandog, duna na sila'y identity sa duha ka suspect, apan wa pa mapasakai og kaso tungod sa ka-uncooperative sa Petron management. Tungod sa sunod-sunod ng mga insidente sa pagpanulis, padada ng memorandum ang tanang station commander sa nagkalain-laing police stations din sa Dakbayan sa Sugbo, aron manduan sila sa pakigtagbo sa mga representante sa mga commercial establishments sa ilang areas of responsibility, aron mapahimangnuan sila kung unsaon pagpahugot sa ilang seguridad, hilabi na nga gipanglantawan nga musaka gyud ang crime volume karong holiday season. So, check natin yung kanilang level of awareness, yung kanilang alertness ng mga security guard kung nagtatrabaho ba sila ng tama and if they can react accordingly. Parang tinatabihan lang daw ng hold-upper eh. Sasabihin, oh, huwag kang gagalaw, babaraling kita. Then, saka pa kukunin yung baril ng gwardiya and will be used in the robbery. Andrea Patenya, News 5. Gitun-an sa Legal Office sa Department of Transportation and Communications ang petisyon nga gisangat at tubangan sa Korte Suprema alang sa pagbabag sa pag-operate sa bag-ong nagduma sa airport terminal sa Sugbo. Kini ang gipahibaw sa DOTC Undersecretary Julianito Bucayan Jr. Ang petisyon gipasaka sa Business for Progress Movement. Suma sa ilang petisyon, why financial capacity ang GMR Megawide Consortium ug walay financial capability sa pag-operate ug pagpatuman sa expansion sa airport. Naukay
ang mga residente sa usa ka sitio sa Barangay Luray 2, Dakbayan sa Toledo kagabi dihang nasudlan og daotang espiritu ang 16 anyos nilang silingan. Manahuwasan ang maong batan-on dihang gibinditahan sa pari. Eksklusibo sa ginlimi Jinky Bargio. Ining payag nga nahimutang sa sitio Suba, Barangay Luray 2, Siyudad sa Toledo, mipahuway kagabi kining 16 anyos nga lalaki. Pagkalas 10 ang takna, matud sa mahani ini kalit nga nang hasi ang iyang anak nga tawgon nato sa ngalang Junior. Gingong nasudlan og daotang espiritu ang batan-on. Tulong ngadto sa 4 ka tawo ang suway nga mipugong kang Junior apan giingong mas kusgan pa kini itandi kanila. Misamot ang kabalakas sa kabanay ni Junior dihang nausab ang tingog ni ini. Moto nga among gibuhat nag-pre-over mi pagisgot na pag Ginoo Ginoo ko taon maluoy ka Hesus Kristo nga lang itong among amahan among gipibiran ingon siya ayaw na kay ako ng kontra. Gidas sa mga kabanay dinhi sa St. John de Sahagon Parish si Junior o gibinditahan sa ilang kura paroko ug matud sa amahan. Hawa ayaw kay sakit pagano iparmay hawa Satanas ingon kamo to ni kali sa kalunoy. Suway nga gikuan siyang habig ang pari nga mibindita sa bata apan wa kini didto. Nahuwasan na si Junior diyang nahinabi sa News 5 kaganiha. Iyang giasoy nga kagabi dunay babaeng lalaki nga nagsigig babag kaniya ug mimando sa pagpaduol sa punuan. Wa na dayon siya masayod kun unsay sunod nga nahitabo kaniya. Pwede mo ba ang tatak buhat gabi igod kay paggawas mas balay ko nan may babae nga kabarog sumua. Ya, buhat ko istorya po na ako ba. Hindi mo ko musugot yun. Ya, telepon nga na po laki dari sa kuliyo. Ikutan ko. Mibutyag sab ang mga silingan ni Junior nga dunay mga katingalahan ng ilang nabantayan sa ilang lugar. Kanang balaya, luyo na, kanang pagguti kagabi kanang buliliko, na ako'y makitaan ka naman yung murag bas na pino kayo, na dyo ko'y makitaan nga murag kanang gagmay kay nga bata nga upat ka buhok nga maglakaw-lakaw nga magkapit-kapit ng dahon. Dugang ni Junior nga kanunin na niyang sulubon kining rosaryohan nga hinatag sa pari ngadto kaniya. Jinky Bargio, News 5. Padayon gihapon ang pagpangandam sa COMELEC alang sa sangguniang kabataan elections bisan og aduna nay balaod nun nga nagpostpone na usabi ni ini. King Perez, Suginlimi. Matod ni COMELEC Provincial Election Officer Attorney Ferdinand Guhilde nga anapa sa second reading sa Kongreso ang balaod nun nga magpostpone sa sangguniang kabataan elections. Gigatakda na unta ang SK elections karong Pebrero sunod tuig apan dili kini madayon kon maaprubahan ang maong balaod nun. I would agree nga i-delay siya kay kung ipadayon mong siya sa February 21 ang mahitabo is ang term of office sa SK nga ma-elect on February 21 will be shorter kay mo election naman po sa October 2016 nga election. Gipasaka ang balaod nun nga nagpospone sa eleksyon tungod kay wala pa maresolba ang balaod nun nga mag-abolish ug magreforma sa sangguniang kabataan. It will defeat the purpose why we deferred the SK elections in the first place. That is, either nag-contemplate magod ang Congress either to abolish or to reform. Unya, as of now, wala pa man tay bill nga na-approve to abolish or reform. So, kung ipadayon ng elections sa February 21, pura tagwa nag-defer. Samtang wa pa'y klaro kung maaprobahan ang balaod nun alang sa pagpospone sa eleksyon, padayon gihapon ang ilang pagpangandam sa SK elections. Nang hinaot ang COMELEC nga papaspasan sa Kongreso ug Senado ang pagpasarog usa ka balaod nga mag-postpone sa maabot nga sangguniang kabataan election sunod tuig aron mahibawan na kon mahatagan og kahigayunan ng mga kabatan-unan nga makapili sa ilang mga representante sa gobyerno karong Pebrero. King Perez, News 5. Magsugod karong Sabado ang Drug Awareness Week sa Dakbayan sa Sugbo nga gipasiugdahan sa buhatan sa COSAP kon City on Substance Abuse Prevention. Leslie Camanade Vistil, Suginlimi. Usa ka concert uban sa Philippine rock icon nga si Bamboo Manialak mo imubukas sa usa ka simanang kalihukan sa pagkigbisok batok sa ginadiling drogas. Gawas niini, duna say information drive nga himuon pinaagi sa seminar matag barangay. Matud pa ni COSAP head Dr. Alice Utlang. We are encouraging all
mga concerned citizens, no, who wants to pray with us, no, na kay pinakagrabing nga problema karon is drogas. Duna say basketball tournament alang sa mga nagparehab nga anaa sa recovery stage. Guest unya sa mong duwa ang aktor nga si Carlos Agassi. Tumong sa mong mga kalihukan nga magpahibaw sa katilingban nga di angayang mawad-an og paglaom ilabi na kadtong nagumon sa ginadaling drogas. People who are recovering, who are also helping the addicts, and kanang mga opisina nga nagtabang sa pag-prevent o pag-recover or recover sa mga na-addict na sad, no? Way of kanang showing na showing to everyone na do not lose hope, no? Let's join everyone and help each and everyone. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gawa sa 7 ka mga estudyante nga nasakpang nagyup-yup og marijuana sud sa ilang tunghaan. Laing tinun-an nasab ang menor de edad ang nasakpan. Samtang laraw karon sa COSAP nga tabangan ang mga ginikanan sa mga batanong migamit sa ginadiling drogas. Mubalik si Leslie Caminadi Vistil. Mato ni COSAP Head Dr. Alice Utlang nga sayo kaganihang buntag, gidasayang buhatan ang 14 anyos nga batanong lalaki aron ipaubos sa counseling. First timer ang maong batanon sa paggamit og marijuana. Nanasay nasakpan nga lain nga estudyante unya 14 years old. Mo na adri sa atong ay appeal sa ato ang counseling, no? Gikasubo sab ni Utlang ang gidangatan sa pipila sa 7 ka mga tinun-an nga nasakpang naghitit og marijuana sud sa tunghaan. Dunay mihunong sa pagtungha samtang dunay mibalhin sa laing tunghaan. Wa hinuon gitangtang ang 5 sa ilang tunghaan samtang nagpadayon sila silang counseling. Duha ka bok adto ni kuana na ang usa ni transfer daw, ang usa is ni kuan ni undergo ni dili ni kuan kuno ni undang. Naanhi pa unta to diri nagbalik na wa man mi record adto kay ato matawagan ang parents kay may encourage kay kato bitang usa nga mobalhin unta na ato mang nakuanan nga ayo lang padayon lang og eskwela. Makigalayon ang COSAP sa Department of Social Welfare Services aron magahinan ang mga ginikanan og budget sa 4-piece ilabi na kadtong dunay mga anak nga midangop sa ginadiling drogas. Kaning ni ang problema sa mga bata labi na naa sa eskwelahan katong mga nagamitan og droga. Malink nato sa appeal ang pamilya. Now, if DSWS has budget for 4-piece, dinhing dapita matabangan gyud ang mga kabataan. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Dunay lead ang kapulisan sa Toledo kung kinsa ang mipatay ug miputol sa ulo ug kinataw sa usa ka lalaki nga nakitan sa barangay Biga niadtong Domingo. Jinky Bargio, Sugidlimi. Human sa tulo ka adlaw nga pagsubay sa kaso ni Aloni Olasiman, ang lalaki kansang ulo ug kinataw giputol sa wa mailhing tawo. Kaganiha, gipaybaw na sa Toledo City Police kaduna na sila'y suspect nga responsable sa niluog nga krimen. Gipasabot sa hepe sa Toledo Police nga di pa nila mahimong ikabutyag ang mga personalidad nga nagpaluyo sa krimen kay nagpadayon pa sila sa ilang investigasyon. Personal grudge labot sa pamilya ang ilang gitutukan karon nga motibo sa krimen. So titignan natin kung ito ba may ginawa ba siya na sa pamilya or bakit pumunta pa siya dun na mag-isa. Buwag naman na sila. Naglaraw sa bangkapulisan nga subling imbitahon ang kanhi kapuyo sa biktima nga si Epifania Bahis alang sa mas lawom nila nga investigasyon. Of course, we will start from here kasi bago namatay naman yung biktima, base sa among investigation, ito ang kasama niya bago namatay yung biktima. Desidido na ang pamilya sa biktima nga dadon sa tuburan ang patayng lawas ni Aloni bisan pa man og wa pa makit-i ang ulo ni ini. Giawhag nilang kapulisan sa Toledo nga paspasan pa ang pagpangita sa nimutangan sa nawagtang nga bahin sa lawas sa biktima. Mas dalion gyud unta ba para makuan kay maluoy sad mi ana mo igsuon wa pa di pa main pagkamatay ana niya samon makundinar pa jud na. Wa pa
kumpleto yung lawas. Jinky Bargio, News 5. Ang igsoong babay sa lalaking walay ulo ug kinataw mao'y miila kagahapon. Nasayran nga nagduha-duha sa pag-ila ang kanhi kapuyo sa biktima tungod sa tattoo sa patayng lawas. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gikumpirmar sa igsuon sa lalaki nga nakitaan nga wanay ulo kinataw nga si Aloni Olasiman human niya makiti ang sis sa nga kamot sa biktima. Nakumpirmar sab sa kapulisan nga nagpatato di palang dugay si Olasiman mga wadan kini maila. Before sa iyang nahibawan, wa man siya tato diri sa iyang dugan, Cobra. Pero pakisusi sa nagihimo sa iyang mga igsuon dito sa iyang mga kauban sa trabaho, iyang gitawagan nga pakisusi sa nagihimo sa iyang mga igsuon dito sa iyang mga kauban sa trabaho, iyang gitawagan nga ato pagyud ang Martes nagpatato siya atong Cobra diri sa iyang dugan. Ipatawag sa kapulisan na katapusang nakauban sa biktima ni atong Nobyembre 1 atol sa pagbisita ini sa gibuwagang kapuyo nga si Epifania Bahis. Wa makamatigod si Bahis nga dunay problema ug gikaawi ang biktima. Human sa 5 kabuan, nagkabuwag sila dulaan sa 2 kabuan na ang nakalabay. Ko nga ikahurutan niya sa mountain siya nga mangita og trabaho mi muli siya ilaha din mangita kuno siya trabaho ko ikagod ako sa dani mangumana lang sa kudire nya wagay ko kahuman gali sa kong kaingin kay nagkuha na lang ko na nang-apply kog pamid ba. Hangyo nini sa mipatay sa iyang kanhinigugma sa pagtahan sa kapulisan. Ryan Sorote, News 5. So tungod sa tattoo na ilhan siya? No, actually, di ba, ang kabit, wa kailan niya. Eventually, kay last Tuesday ra siya nagtattoo. Maybe the sibling, ang mga igsuon mo yung nakailan na yun. I'm not sure, maginanak then. At tangin ninyo ang duha sa PBA, karon na human nining atong balita. 4:15, Kia Sorrento versus Global Port, Batang Pier. O sa 7 o'clock, Barangay Ginebra, Gin Kings versus Blackwater Elite. Okay, sounds exciting. Maugtad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, di lang kutob sa balita. Aksyon!